Sa English, ang word na saved, katong na ID, unsa ganina siya? Mga bright sa English? Past tense. Sa ato pa, human na tang naluwas. Unsay buot pasabot. Nga ang kaluwasan, human ang gihimo. Dili himuon pa lang. Ang kaluwasan, ingon sa pulong sa Dios, you have been saved, or sa Bisaya, nangaluwas na ta, past tense. Humanang gihimo ang kaluwasan. Dili na angay maning kamot ang tao para maluwas. Paunsa man na, pastor? Sagutan na to. Kung moingon ta grasya, gikan siya sa Greek word, ang buot pasabot sa grasya, akong ikwan ha, kaya ako maning research. Ay, nawala asa naman to. Okay, nara. Ang word nga grasya, gikan siya sa Greek word nga charis. Ang buot pasabot, unmerited favor. Uban nga translation, gitawag siya nga dili ka deserving, pero gihimo kang deserving. Ang kaluwasan, una, pinaagi sa grasya. Hisgutan nato karon ang kaluwasan. Kung paunsa nato ni mabatunan. Hisgutan nato siya sa tulo ka bahin. Una, grasya, pinaagi sa pagtuo. Ikatulo is gasa sa Dios. Unahon na to ang grasya, gikan siya sa Greek word nga charis, ang buot pasabot, unmerited favor. Maingon kag unmerited favor, kanang dili kaangayan hatagan, pero gihatag sa imuha. Hatagan ta mo mas klaro pag yun nga illustration para mas masabtan pag ginato unsay buot pasabot sa grasya. Dunay duha ka tawo, si Pedro ug si Juan. Iniingon si Pedro kay Juan. Juan, kanila tong gamiton kay mao man gini madawg-dawg sa istorya god. Ingon si Pedro, Juan, na ako'y ihatag nimong regalo. Tapos ingon dayon si Pedro, dapat magkita ta sa plaza, inaning orasa. Hatag din si Pedro oras, dapat alas 3 sa hapon naa na ka dito Juan, kay nako ihatag nimong regalo. Ingon po si Juan, mao ba? Sige, salamat daan. Magkita rata sa plaza unya kay mo adto ko. Pag-abot sa alas 3 sa hapon, alas 2:30 pa lang si Pedro naa na dito gahulat. Pero pagka alas 3, wala naabot si Juan. Alas 3:30, wala gyapoy naabot nga Juan. Alas 4, wala gyapoy naabot nga Juan. Nag-alas 5 na lang pinaabot si Pedro, wala gyoy Juan nga nigawas. Pero dunay niagi nga si Maria. Pagkakita ni Pedro kay Maria, ingon dayon si Pedro, Maria, ali. Ingon dayon si Maria, ngano man Pedro? Sa na ako'y ihatag nimong regalo. Ako amang tanining gihatag para kay Juan. Pero wala manggod siya miari, mo nang sa imo na lang nako ni ihatag. Akong pangutana, kay kinsa magitong regaluha? Juan. Kay Juan o kay Maria? Juan. Kay Juan. Pero tungod kay wala mitungha si Juan, ang nagrasyahan kinsa? Si Maria. Si Maria. Mao na ginatawag nga unmerited favor. Ang katong regalo nga dapat unta kay Juan, pero tungod kay wala miari si Juan, gihatag na lang kang Maria. At the first place yun, katong nga regalo, dili to intended para kay Maria. Pero tungod kay wala mitungha si Juan, gihatag kang Maria. Naggrasyahan si Maria. Dili deserve to ni Maria nga gift, kay dili to para iya the first place. Pero tungod kay naa siya ang gitagaan. That's grace. Unmerited favor. Ikaduha, ilid na ko itong hanging ha. Ikaduha, nga isgutan na to sa kaluwasan,
pinaagi sa pagtuo. Nganong pagtuo man? Kinsa may tuuhan. Klaro kayo ang ingon sa John 3:16. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, kinsa iyang gipadala? Jesus. Kinsa? Bugtong anak. Ang iyang bugtong anak. Nga kung kinsa ang mutuo, dili malaglag og makabaton og kinabuhing way katapusan. Now, ang atong pagtuo, ingon ang pulong sa Dios sa Epeso, human naman tang naluwas. Ang atong buhaton, tuuhan na lang. Mo bitaw nang gingon dito, you have all you are, unsa to ingon pulong sa Dios? You have been saved. Human na ang kaluwasan. Igo na lang, tuuhan. Pero ang sipyat sa tawo, mao ni maningkamot pagyud aron maluwas. Dunay mga practices gihapon nga ilang una-una base di ay maluwas ta. Makita ninyo ang logic? Ang tawo naningkamot aron maluwas. Pero ang ingon ang pulong sa Dios, humana ang kaluwasan. Unsay buhaton? Tuuhan na lang. Ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo. Ilib na ko na ang hangin. Dirita sa ikatulo. It is the gift of God. Gasa sa Dios. Kaya kinsang gasa? Jesus. Sa tawo? Jesus. Sa Dios. Ang kaluwasan, regalo sa Dios. Ug tungod kay regalo na siya, kana nga regalo intended na siya sa tanan nga gustong mudawan. Pero kung dili nimo na dawaton igsuon, kana nga regalo, magpabilin na lang gina siya nga regalo. Kunya dili nato na dawaton, basig ihatag na sa uban. Katong ganahan mudawan. Ang sumpay sa verse ingon, this is not from yourself. Ang kaluwasan, grasya sa Dios, pinaagi sa pagtuo, nga kaning kaluwasan regalo sa Dios. Doon na ba'y nasagol diya ang ngalan sa tawo? Wala. Puro nagikan sa Dios. Apan ang pangutana, nganong daghan gihapong tao karon naningkamot og himo og mga bagay-bagay. Kaya ang mindset, base unyag, maluwas. Namasin gihapon. Namasin gihapon. Ako na lang gining isumpay, mga butang nga ginahimo sa tawo, kay base unyag, kaluy-an, maluwas. Dunay 5 kabagay nga ginahimo ang usa ka tawo kay namasin base unyag maluwas. Kani mga pagpaningkamot sa tawo. Ang atong gisgutan ganiha, ang gibuhat sa Dios aron maluwas ang tawo. Karon ang atong hisgutan, ang ginabuhat sa tawo kay basin unyang maluwas. Una, nga ginahimo sa usa ka tawo kay basin unyag maluwas, kaning ginaingon nga mutuman lang ta sa kasuguan sa Dios. Ingon ang Santiago 2:10. Mas maayo og namoy Biblia di sa yung cellphone igsoon. Kay aron inyong mapanaminan kay basta niya maingon kan si pastor nagbuot-buot ra na diya. No? Ingon ang Santiago 2:10.
Kay ang naglapas bisan sa usa lamang kasugo sa balaod, nalapas niya ang tanan. Kung sa ingon sa pulong sa Dios, kay ang naglapas sa bisan usa lamang kasugo, nalapas niya ang tanan. Mangutana ko, pila ka buksugo sa Dios? 10. Sa Old Testament, 10. nay pulo dito. No? Pero abin ninyo, ang sugo sa Dios, sobra pas pulo eh. Yes. Daghan. Pero isgutan na to ning usa lang kabutang. Kani atong isgutan kaning dili pagpatay. Ang kisa na may nakapatay diri. Ha? Taas ka mo. Ay magkaulaw, dili man ko pulis di ta mo dakpon. Lamok. Oh. Nanay nakapatay iring daw iro lamok, daghan pastor. Oo. So ingon ta, pastor, ako wa pagyug ko nakapatay. Tinuot? Sure ka? Ilang taon na to kung wala pagyug ka nakapatay. Ingon si Jesus sa New Testament, Sa una-una. wala ba ka nasayo Wala pa po kung kapatid. nga sa panahon ikaw maglantaw sa katawo nga dunay kasuko o kalagot? Sama lang nga imo siyang gipatay. Agoy Lord. Sorry Lord. So mangutana ko ninyong tanan, kinsa diri ang wala pa nakapatay? Tanan kapatay. Ha? Si Jesus ang nag-ingon. Makita niyo sa Biblia. Si bisan kinsa nga nagtanom og kalagot o kapungot sa katawo, sama lang nga imo siyang gipatay. Wala Lord. Ug sultihan ta mo igsoon, ako nakapatay na kong tao, daghan. Daghan na. Kidaghan akong gidungtan, daghan akong gikalagutan. So sa sugo sa Dios nga dili pagpatay, guilty na kuha na igsoon. Nya ingon sa Santiago, kung napakyas ka sa usa, pakyas nimo ang tanan. Sa ato pa pakwan pakul. Maskin pag wala ka nangawat igsoon pero kay nakapatay ka, appeal gyapon to charge sa imo ang pagpangawat. Kay ingon ang pulong sa Dios, kung napakyas ka sa usa, pakyas ka sa tanan. Sultihan ta kay igsoon kung mauni ang atong practices. Nga basta mutuman lang ta sa kasuguan sa Dios, malangit base unyag malangita, sultihan ta kay igsoon, dili gid siya mo ipamaagi sa kaluwasan. Ikaduwa nga gina-practice sa uban kini pag-ampo. Pastor, basta hingampuon lang ta nga tawo. Kabalo jud ko basing malangita. Di ay ba? Ingon ang pulong sa Dios, Mateo 7:21. Dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa kingharian sa langit. Kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuas sa langit. Dili kuno tanan nga nagtawag og Ginoo, Ginoo. Sa laktod nga istorya, dili tanan nga nagampo. No karon. O kita tong tawo nga hingampuon. Unya, pag-abot panahon wa day ta nakasulod sa langit. Kaya ingon ang pulong sa Dios, dili tanan nga nagampo. So makaingon ka sa Ginoo, unfair day ka Lord. Dili unfair ang Ginoo. Dili unfair. No? Dili unfair. Buot pasabot ang pag-ampo mo'y dili siya basihan nga ang tao makasulod sa kingharian sa Dios. Ay ingon sa pulong sa Ginoo, kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan. Unsa man ang kabubuton sa akong amahan, isgutan nato na unya. Ikatulo, nga rason nga ginahimo or practices nga ginahimo sa tawo aron maluwas, kaning ginatawag nga paghinulsol. Pastor, basta maghinulsol lang ta sa atong mga kasalanan. Grasya biya ang Ginoo, pastor. Lantaw na to ang pulong sa Dios. Hebreo 9:22. Ingon dito, sumala sa balaod, hapit ang tanang butang gikahinluan, pinaagi sa dugo, ug mapasaylo lamang ang sala kung kini gipaagasan og dugo. Klaro kayong pulong sa Dios. Kung sige tag hinulsol igsoon, pero wala tayong ginahimong mga paghalad
sakripisyo nga dunay pag-agas sa dugo. Ingon ang pulong sa Dios, kung walay pag-agas sa dugo, walay kapasayloan. Na akong pangutana, kapila naman ka naginulsol sa Ginoo. Katong tanan ba imo tong gipaagasan og dugo? Kay kung walay pag-agas sa dugo, walay kapasayloan.